Green pa. Oy, oy! What's up mga kamaru? Welcome back sa aming YouTube channel. So nagbabalik na naman kami sa inyong paningin. At maghahatid na naman tayo ng mga bagong kalokohan. Yes, kung bago ka lang sa aming YouTube channel At napadpad ka lang dito, please click the tililing button ay notification bell para updated kayo sa mga bagong videos na na i-upload namin sooner or later. faster and slower. Gago! So, for today's video, no? ay ang gagawin natin ngayon ay mag-TikTok reaction tayo ngayon! Yung mga hot girls na mga TikTokers dyan. So, Yes. itong reaction video namin. Tingnan nyo. I-rate ko kayo. And to 1 to 10. Diba? 1 to 10. 1 to 10. Tanaw na to unsay facial expression ni Romel sa iyang dagway, di ba? Comment down below kung giganahan ba si Romel ang tanaw sa badge nga. You know na, dako og something. So let's get it on! Tara! Bunal! Dilagi mo kung be. Ako ko no? Tara, bunal! Ipon, tandua. Tara, bunal! อะไรก็ว่าแบบเด็กอ่ะงั้นพี่มาฟังเพลงนี้นะ จะได้เข้าใจผมอ่ะเด็กก็ Sino ba tayo ni mo? Kuan, Hamis, Nindot. Hindi. Hamis? Hamis good. Hamis, good isod pod. What Makinis about siya, me? makinis. Oh. What about me? Kinis Ako? good. Oh. Makinis ko. Oh. Paano ba yung sabi tang? Bitaw, Hamis bitaw siya. Kanang kuan ba, Hamis, smooth. Smooth siya, sinaw-sinaw. Sige. Sinaw-sinaw. Sige, next video. Kita, joke. เดียวในคนนี้มันก็ Grabe ni Pusi, ha? Yaw, lagi. Sige, rate na, rate na. Rate na. 1 to 10, mga 8. Char! Panahol! Alam mo, ako, cute man po siya. Dako pa siya boobs. Kuya ko rin. Hamis pa jud. Hamis Mo po. to nga 8 hawa kay Hamis si Ja kanang Hamis ang kuan ba kanang kuan. Lingin po kayo. Oh, lingin. Lingin bitaw. Lingin bitaw. Lagi, lingin, lagi. Lingin nagdorna ba na sa iyang lingon. Sige, 8. Oh, 8. Kuan. 10. 10. 10 Nganong siya. 10 man, nganong 10. Kuan. Gupahan ko niya. Simple lang siya, pero wala gi. Dako po siya boobs. Yan na. Boobs. Sige, next video. Ay, ganyelo. Lingin lang Salamat, ay. salamat. Patay! Nakuyawa mo na. Ano ka? Na may iring. Hindi ako na may iring. Na may iring. Uy, ano naman nila may Kung mga pangarap sa mga boys, mahimo pangarap nilang mahimo na lang kuno silang earring. Ano, So, grabe ba ni siya? Kuyawa man na siya, yun may earring diha sa mamaak na. Mabantay girl, sa upakan ka. Pagbantay boys basta mapakan mo. So, pala may rate ni mo. Mga kana siya kay cute man kayo. Ang rate na ho is mga 9 siguro kay kuan man cute man. Na cute kayo, puti pagod siya. Pitiyon nag-iring ba? Pitiyon. Pitiyon nag-iring. Kuya lang mamaak na. Bantay mo. So, ako is, i-rate ako is, mga 5 lang siguro eh. Kay, gabi na dyan po siya pa. Ingana pa dyan siya. Grabe. Ana mo. Grabe, mahal ko po tayo. Tumutan ako eh. Bitaw. Next video. Kani oh. Kuyawa man na siya. Oy, Hala! kuyawa man mo magbuongon. Wala, grabe. Ano sa man? Kuyawa jud siya. Grabe. Uy. Para nindo pagkalingin pag yun kayo. Kaalingin kayo. Lingin na kaayo eh. Sinaw-sinaw pag yun. Kuyawa jud. Yawa man eh. Kuyawa man na siya. So, pila may mo rate. Kuan, ang rate ng guys, kuan mga naramgod sa 8 ug 9 na ho kay simpre mga hamis man, hamis. Lingin pa jud lingin. So mga mga 8 siguro or mga 8 mga 8 kay hamis kayo dyan. Kuan mo kanang basta nindot. Nindot kayo yang kuan ba, yang necklace na lingin. Kalingin ah. Adi. Naman nindot. Necklace lagi to. Sige. Ang rate niya is
kuan siya. 8 pod. Ngano mang 8 man. Nga, gupan na ko niya. Nindot po siya kawas. Datong lawas. Sige. Next video. Yawa sa imo. Mag-like slice man. Yawa. Iyo. Oh my God! Wow! Yate. Hello, grabe mo to siya. Mura mo itong irok. Ikaw, pila, Right now, ato is kuan. Kanang maadyo siya mo. Kuan. Kanang kuan siya mga. Right now is 9. Sure, 9, gano'n Wow. ka. Gano'n mang 9 man. Sumasya mo naman sa iyo. Para na ko is, kuan. 10 siya. 10. Kay, 10 kuan, kamo siya mo sa'yo. Pinaana-ana pa siya sa'yo. Anak ba? Anak. So, next video. Uy. Kaya lang. Nakuyawa mo siya. Grabe. Nilabay. Asakpan niya kadihaday. Kira. Grabe. Nakuyawa mo itong badsiyam. Na anak mo. Grabe po siya. Kasama nga, Kiniayan ba? nindot siya makiay pero Pila may yung rating 8 niya? ra to. 8. 8. Hala, Kaya medyo, grabe. kuan. Wala gyud ko kadungog diro min nga 5, mga 6, na Oh, sa 8. 8. Average ba? Average. Kay, Wow. sa madyo pa mo kumikiki. The top rate niya is kuan. 9 pod. 9. Sige, Kaya perfect. kamo pa siya Perfect. mo. Madyo pa man tamo ana anto na. Pinaana-ana pud siya. Kamo pa mi anto. So next video. Next video. Wow, gapay Emirates. Sana all. Perfect. No. Lo. Yawa naman sila. Yawa man lagi. Naka-vibrate. Yawa mo to sa mundo. Mura bitaw ka nang nagikat lang. Kat lang. Tinasan lang. Oh, Kataw siguro yung lubot, guys. Hindi nga to. Lagi ng buno. Siguro. Pila mo rate niya? Mga right now is 1. Kato kay murag gibun 8 siya. Murag 8 siguro kay. Murag magikat lang tong kuan. Kaatol siguro sa buno Tabay itong katyalis. Dito. So yan ba? Ito, Ako perfect. is, Perfect. kuan. Nindot 9, kaya. kay kamaw po siya mo, kimot-kimot sa iyang samput. Kato lagi, marag katlan. So, mo na to, guys. So, next video na to. Ano? Ala to, ay bata ni Lambay. Uy, is PG na, uy. Ano? Si Kiara. Hello. Grabe man to. Yawam. Si Zoe na, si bata is PG man kaya si Zoe. Oh, grabe. Anak man. Legend pic pakita dyan ang iyang kuan ba? Mga- Grabe, apit na makita Di, iyang. kita dyan dyan bukog. Ay, yung bukog. Bukog ani sa kuan. O, ano ba, ano? Hal. Backbones. Pita, So, pila next. may rate ni mo? Kuan, mga right now is, wala ko na-convince niya. Mga, ano na lang punta sa mga 6. Wala ko na-convince niya. Kaya naman yung bata is PG ra kung gado ba. SPG magod siya. Sige, Ah. 5 lang ako. Sige, 5. 6 awa na. 5. 6 mo ako, 5. 5. Pila may na 6 pa 11. 11 din. Na-answer na niya, guys. No? No? Bukod ang Stop Mobile Sounds. The best. Hala. Tapay. Hila. Grabe to. Kuyawa mo to sa mura mo to kuan bitaw kanang gado-duwa og lulipap. Anak bitaw. Natila-tila. Tila-tila. Madruk. Tong iro. Na siguro tay lahi iro siguro. Pila rate ni mo? Kuan mga kato kay tila-tila ra mga kuan. Mga 6 gihapon. Kaya mga tila-tila ra wa ko na convince niya kay kamaong mo to ha. Kamo ko to. Ako kay kuan. Mga 7. Mga 7 na. Oo. Sige 7. Sige. Next video na ta. Guys, next video. Ano? Kuyawa, badihay, naghilo pa yun. Makapaningot mo na diyan.
Ipaningot na kapi. Paningot, makapanikot mo ng nga ng reaction video. Ang dangi no eh. Hello? Ano man? Igang naman ko. Ano ka niya? Simot ko lagi, simot. Na. Cute niya. Takyaw, kapahan niya. Hmm. Ba, pabitaw? Ako di ay. Siyempre, ba, pagod ka, lisid po eh. Kay. Ha? Sino Oh, pagod ba kay. Uy, abugan na ako, siyempre. Iba next video na. Kaya bisig asap na abutan eh. Ako gikilig. Sige, kilig. Kilig to the bones. Ay, ka-green pa. Uy, anong nagpa mo ka? Murahag buang. Uy! Totok man mo niya. Ay, listen, kung di mo totok nga. Tanaw ganita kay. At sa pag-react na di ko katanawan na. Tutukan jud na to kay. Di, nga lagi tong sa ubang kuan lagi, sa ubang mga budgie. Siyempre lahi man. Dali ra man ni grabe kang tutok. Lahi man ko na siya kay naglinog man sa ilaha kay 7.5 siguro. Suga ni Ujo kay yati ah. Gan Lami, so ganahan ka oy. mga. So ganahan ka mga ingat tong uyog. Nga lakaw mo ka murahag buang. Tiwason ni nato. Reaction video murahag buang. Mag-reaction di ka mag-overreaction na po ka kadyo. Dali ari ba kulinga ko na ga. Ay kablaka diha kay. Para sa vlog man ni niya. Ikaw na bitay. Unsa? Dako pa ka nagtuguan kay kablaka. Dako. Wa man gani. Wa na ah. Na Be- lagi. Ikaw bitahon na. Kagul diha. Kasi. Mas guwapa pa kanila. So atong tiwason kay murag na pa siguro diha. Ay nak ni mo. Reaction po ka. Hala, gupahan niya guys. Pero Gupahan niya bi. okay ra lagi. Sige balik eh. Ano mo ka? Sunod video. Di gano lagi kang okay gana. Wa sunod na video. Okay ra siya, okay ra. Okay. Di go pa di siya pala may rate niya. 1 5 na 5. Sige. Sige. Hoy, Oh, 5. cute. Cute na. Cute. Flawless tayo ay. Flawless ito. Oh, grabe mo sumay raman ka na ko. Flawless bitaw siya. Hindi sa tanang kaya na siya. Mura to? Mura tanan? Yes, moro to. So, mura to. Uy, Alisa! Ano to mga kamaro, murag napikon siya, so atuon na to siya. Sa iyang mga reaction siya, ang dagway nga nasuko man siya nako. Uy, Sudpod nga kuya mo na mong reaction, murag buang. grabe Nga reaction bitaw ta, murag Di nga kaya reaction nga. Uy, Nitudan ra mo ko tinuod. di ba arang tutok ba nimo sa kuan? Tutok, tutok, Grabe. dito, lisod pag Sana dito ko all. ng reaction nimo. Sana all. Di man kay gitutukan man nimo. Base. Grabe siya. So, saan ano ni? So, tiwas. So, Sumano na to? mao na to mga kamaro. So, amping permi mga kamaro. God bless and thank you! See you in our next video. Bye! Tutok ba nimo sa kuan? Tutok, tutok, Grabe. dito, lisod pag Sana dito ko all. ng reaction nimo. Sana all.